Usa ka pribilehiyo nga aduna kay usa ka damgo. Ug kini usa ka gasa nga grasya kung ikaw ang imong anak makatuman niini sa samang higayon. Ikaw ka barangay, doon na ka ba'y tumong sa kinabuhi nga gusto nimong matuman? Hello mga suki na mong kapuso o kabarangay. Laing panag-uba na usab nato diin laing sugilanon sa kinabuhi. Mo'y atong hatagan sa pagtagad karon. Pinadaki ni Gerard nga giuluhan taog. Graduating. Dear Papa Cholo, mayong adlaw kanimo og sa sama nako nga mga fans sa imong programa nga Barangay Love Stories. Abi nimo damgo gyud nako nga makapada ko nimo og suwat og hinaot nga imo kining basahon og i-highlight aron ang atong mga kabarangay makapaminaw og makakuha og inspirasyon niini. Ako day si Gerard, 54 years old og last year lang natuman nako ang dugay na nakong pangandoy sa kinabuhi nga makagraduate sa college og mahimong full-fledged engineer. Pero di lang ang akong damgo ang natuman, kay mi-graduate man sab ang akong anak nga si Sanjo. Sa pagkakaroon nangandam nami sa pagkuha og licensure exam og dako ang akong pagtuo nga magmalampuson kami og matuma namong duha ang among mga pangandoy. Bisan bata pa, nakita na nako ang kaalam og determinasyon sa akong anak nga si Sanjo. Mao nga isip iyang amahan, proud ko niya. Kanunay na akong isulti sa akong mga kauban sa trabaho nga usa ka adlaw ang akong anak mahimong usa ka engineer. Mao nga bisag kay bawo si Sanjo nga naglaom ko nga matuman ni niya. Kas-a nakita nako ang iyang mga class cards nga bagsak ang grades. Wa na ko kapugong sa akong kaugalingon nga masuko og madismaya kang Sanjo. Para nako, unsa ang akong pagkuwang. Gihatag og gibuhat nako ang tanan para lang mapadali ang iyang pagtuon. Mao to gipa-eskwela namo siya sa iyang mama sa usa ka sikat nga university ug naningkamot ko og nagsakripisyo sa trabaho para lang mahatagan siya sa kwarta nga iyang gikinahanglan kada naa sa project sa ilang klase. Unya, grado lang nga 3 ang iyang ikabayad sa akong kahago. Murag di patas og bisag unsaon nimong tan-aw. Sayop gyud, Papa Cholo. Gusto na pa, gisakitan ko. Unay agay nimo. Kuwang pa na. Gusto kang dugangan pa, ha? Gusto na pa, gusto na. Gahi ka magugo. Kasaba ba ninyo? Naunsa naman sab mo? Gahi kay unay mo anak, Kathy. Ugoy, ikaw, Sanjo. Seryoso ka ba sa imong grado, sa imong class cards? 3? Mao bitaw nga nangay ko pasalo ni mo pa. O gusto may mahimo sa imong suri? Mahimong flat 1 na imong grado? Pero pa, gibuhat man ako ang tanan. Naglisod lang ko sa... Naglisod lang ko anang mga subjects. Tungod ka nagpasagad ka. Diin man ko magkuwang sa pagpahinumdo nimo. Gani nimo pasagda nimo pagtuon. Ha! Kung naglisod ka, hinaot nga mangita kag paagi. Lisod kayong akong kurso, maong nawadaan ko gana pa. Usa nimo gingon? Mao na tinuod. Kamurang gusto nga mag-engineering ko. Pero kamo nangutana mo kung gusto ba nako ang maong kurso. Siyempre, wa ko'y katungod ka mo reklamo kay ikaw ang nagbayad sa akong pag-eskwela. Nagtuo ko nga basin mausap lang akong nauna og malingaw na ko sa maong kurso. Pero nasayop ko. Anak, ganong karon ka man ang musulti na ako, bahin ni Ana. Dili ko gusto kang ma-disappoint si Papa nako, ma. Pero tungkol sa resulta sa imong grado, nadismaya ko nimo, Santo. Abi mo, kung di ka ganahan sa imong kurso, ay lang pag-eskwela. Pa, Gerard, unsa ba naging panulti mo?
Nakalungugmos kong gisulti. Klaro akong gingon. Kundi nimo sundo ng akong gusto. Ngay mong buhaton isip o sa ka-engineer, ay lapag panayos pag-eskwela. Usa pa may kamuslanan. Ha! Usa kang trabaho mo makuha ano kung makapamilya ka na? Oo, naaman tingali. Pero siguradong gamay ang sweldo o dili makasuportas usa ka pamilya. Wa madugay nagpadayon si Sanjo sa pagtuon. Mao nga nalipay usab ako. Gimonitor gihapon ako ang iyang mga grado og mga kalihukan sa eskwelahan bisan og nakoy trabaho kay para nako. Kinahanglan nako nga masiguro nga di niya usikan ang kahigayunan nga wa ihatag sa mga batan-on nga gibiyaan silang mga ginikanan. Apan usahay kung sobra ka kay strikto sa imong anak, mas mahimo kining masupilon. Last year, college na si Sanjo. Dihang giingnan ko sa iyang mama nga nakapamabdo siya. Mura ko gidunggab og makadagang higayon sa buko-buko. Human nitugan si Sanjo nako nga makabato na siya og anak, Papa Cholo. Bisan si Kathy nakugang og way gisulti. Sa dihang absorb sa akong utok ang nahitabo, wa nako kapugong sa akong kaugalingon ug gisumbag ko ang akong anak. Gibunalan po nako siya sa tibuok nakong kusog ug sa dihang naghigda na siya sa sahog nga nagkupot sa iyang tiyan, wa gihapon ako siya hunungi. Ako siyang gitumban hangtod nga nawad-an siyang panimuot. Kun wa pa ko gipungan ni Kathy, si Sanjo, na ospital na tingali Papa Cholo. Di ko proud sa akong nabuhat sa akong anak pero usahay mabutaan ta sa grabing kasuko. Wala ko'y labot ko na sa kapaingon. Layas sa kumbay. Oh, Kay gikauot ikang nahimo na kong anak. pa, please. Ayaw ning buhatan ako. Ma, please, huwag si Papa. Ayaw ko papawa sa tumbay. Huwag ko mahibaw kung asa ko pa doon. Ayaw ka bala ka, anak. Dili ko tugutan nga papahawaon kasi mong amahan sa tumbay. Jerod, unsa ba? Nagkadungog ka ba sa imong kaugalingon? Nakita ba ni mo imong gibuhat? Ang atong anak gusto ni mong papahawaon sa atong poder? Nabuang ka na ba? Wa pa! Pero hapit na tungod sa grabing konsumisyon ko sa mga anak. Ngano, Kati? Ikaw, nalipay ka ba siyang gibuhat? Nakapamabdos! Ni undang sa mag-eskwela! O sa man ang utok sa mga anak! Oh, nakita ni mo? Wa kang katubag. Ug ikaw, Sancho, naluoy ka mag-isip mong inahan? Sa gagmay kay mong mga grado sa eskwelahan, gipasaylo ti ka. Giatagan na kaglaing higayon. Pero imbes nga magtuon kapag ayo, mubawi ka sa ubos ni mo mga grado, nabarkada ka, nakapamabdos ka. Sugod ka ron, ikaw na'y bahala sa pagsabot sa mong kaugalingon. Huwag na may labot ni mo. Mas may pa mo pahawa ka na din eh. Hala, sige! Dadang tanan mong sinina og mga butang! Sorry, wala ko tayo, Apa. Dili na ko makita ang akong kaugalingon nga makahuman sa pag-eskwela og mahimong engineer. Sorry ko na pakyasta mo. Sorry! Ha! Wa na'y mahimo na! Napuno na ko ni mo! Kung tinuod man gawa ni mo tuyo unta, nakahuna-huna ka kaniadto sa posibleng moabot ni mo ang puntong palayason takastong bay kung musupa ka na ko. Huwag ka maminaw! Nag-rebuild ka! Gaya kag o! Ang importante rin mo yung kaugalingon! Di ka maminaw na mo o sa imong inahan! Hala, sige na! Pahawa! Samtang di bata ka mapasakitan! Di ko gustong makakita pa ni mo! Palihog. Layas! Palihog, ayaw kong palayasa. Ma, palihog, pasiluha ko ninyo. Maluoy mo. Nihawa si Sanjo sa among bahay sa akong pagbuot ug bisag ng hangyo sila nako ni Kathy. Wa ko maminaw nila Papa Cholo. Nabungol ko sa mga hilak sa akong asawa ug anak.
og nadaog ko sa akong garbo. Nahuna-huna ko kung di na ako matudluan og leksyon ng akong anak, unsaon man niya pagkat-on. Unya ra niya mahibaw-an nga sakto ang tanan akong gisulti niya, ug one day ma-realize niya ang iyang gisayangan ug suka di adto. Nawad-an akong interes niya, Papa Cholo. Pero tungod ni Kathy, nabalitaan gihapon nako ang among anak. Niadtong panahona, nangabang sila sa iyang babae nga iyang napamabdusan sa usa ka gamay nga lawak ug nagtrabaho. Si Sanjo isip construction worker aron makakwarta. Dali nga nilabay ang mga buwan. Natawa ang among apo. Apan, nabutang sa peligro ang kinabuhi sa iyang inahan kay adunay komplikasyon sa pagpanganak ug hapit di namada sa tambalanan. Nanganak siya sa bahay ug usa lang ka mananabang ang nagpaanak niya. Mao nga gipasagda na lang nako ang akong asawa nga atimanon ang gamay nga pamilya ni Sanjo, kutob sa ilang mahimo hangtod nga makagawas ang inahan ug among apo sa ospital. Wa madugay na mauli sila sa ilang gipuy-an. Pag uli ni Kathy, iya kong gisultihan bahin sa makapasubong kahimtang sa among anak ug sa iyang pamilya. Niwang kuno si Sanjo nga di na makakaon og tarong. Kuwang sab sa timbang ug malnourished ang among apo ug na problema sila kung asa mo kuha og kwarta para sa gatas ug uban pang panginahanglanon sa ilang anak. Milak si Kathy sa akong atubangan, Papa Cholo. Ug ang kunon ko nga murag na dugmok ang akong kasing-kasing sa mga hilak sa akong asawa. Kung nakita lang nimo ang kahimtang ni Sanjo dito sa ilang kipuy-an, maluoy kag yun. Karon ingna ko nga dili pa nimo mapasaylo ang imong anak, Jerod. Kathy, naesgutan na natuwa ba? Abi pa na kung nakasabot ka na ko. Nakasa ang atong anak. Wa sa maminaw na ko. Dautan ba? Nga gusto ko makaton sa leksyon pinagis pagpasinati niya kung unsa may realidad sa kinabuhi. Nga dili tiaw? Naanataan na. Pero hangtod ka na sa manimo siya ang gwantahon. Pag-adto ko sa ila, pagkahuman sa pagkahimugso sa atong apo, naluoy ko kang Marla. Kay luya siya. O gawas pa ni Ana, niwang sab siya o buragwa siya makatutok og maayo sa iyang gisabang. Gisultihan ko ni Sanjo nga kausaran nila gida si Marla sa doktor aron magpa-check up kay wa sila'y kwarta. Kay extra ramagod ang iyang trabaho. Ug sagad ang iyang kinitaan. Igo ra nga ilang makaon. Jeron, kung nakita lang ni mga hitsura sa imong anak, dili na nimo siya mainhan. Lahi na kaayo si Sanjo sa dihang naa pa siya dinhi. Hugaw kaayo ang iyang sinina. Taas ang iyang buhok. Makaluluoy ang kinabuhi sa atong anak sa gawas. Jerod kaluis iya. Bato na bagyod ang imong kasing-kasing. Nakailakan ako, Kathy. Usa ko kataong doon ay prinsipyo. Usa ba imo mapaabot gikan ako? Kung akong tubagon na imong pangutana. Pulos ka prinsipyo. Ingna hinoon nga garbo na. Og dili nimo mapaubos ang imong pride kadi ka gustong mauwawan. Wa ka ba naminaw? Anak nimo si Sanjo, atong anak. Ang bata ngay magisalikoy og giantos hangtod karon mo atong unod. Dugo sa atong dugo. Unsa bay imo gi-fight? Nga gipakaawawan ka sa imong anak? Kay wa makatuman sa imong gusto nga mahimong engineer? Damko pag yun ni nga wa niya matuman o damko lang nimo. Kaysa akong tanaw, maunay rason nga nung mas taas ang imong garbo kaysa pinakataas nga bukid sa kalibutan. Please, Jerod.
karon pa lang paminaw na ako. Dili ka man ingon ni anak ka ni ato. Nakalimot ka ba sa imong gugma ka ni ato sa atong anak? Sa kadungganan o dili, gimahal mo siya. Nahinumdum ko. Giingnan ko ni Sanjo nga ganahan siya sa feeling. Nga malipay ka niya. Mong nagkugis is siyang pagtuon. O kanunay siyang nagsunod sa imong gusto. Pero ang atong anak, Gerald, dili kini usa nga robot. We have to admit, guilty po ta. Kay nagpakabutabungo lang ta sa pagsulti niya nato kung unsa si ka problema siyang pagtungha. Nga maungawa siya ganahi sa iyang kurso. Hinaot na minaw ka. Hinaot na minaw tang duha. Unta, dili na to ipugos ang atong gusto nga to niya. Og nang hinaot ko nga kita, mahimong mas maayong magaginikanan alang niya. Kathy. Pasaylo ako. Hakog ko. Nagtuo ko nga. Mas nahibaw ko kung sa'y husto maayo alang sa itong anak. Ano na ikaw isulti nga kina akong gibuhat para niya. Pero ang tinuod, para sa akong kaugalingon. Namong duha. Ako ang mas nauwaw. Kaya akong gibutang siyang abagang responsibilidad sa pagtuman sa akong damgo. Pero dili pa awahi ang tanan, Gerald. Mabawi pa ni imong anak. Makabawi pa ta. Nag-istorya mi si Sanjo. Biingon siya. Wa siya masuko nato. O gipasaylo na niya kita sa bisan unsa nga ato nabuhat niya. Siguro, panahon ng pasayloon ni pag-ayo ang imong kaugalingon. Para mas sayo na ni mga dawaton og balik si Sanjo sa tong kinabuhi. Papa Cholo, sobra nga akong pagmahay dihang napaamgo ko sa akong asawa o sa kaluoy ko sa kahimtang sa akong anak. Apan sa pagpanglabay sa mga buwan, among nahibaw-an nga naa sa talandugunon nga kahimtang ang akong anak, human siya natagakan og hollow blocks ang iyang nga nahitabo sa dihang nagtrabaho sa construction ug wa siya nagsulob og hard hat. Giako sa iyang amo ang gasto sa tambalana ni Sanjo. Apan, desidido gihapon ko nga mupasaka og reklamo sa ilang management tungod sa nahitabo. Naman sa mga dependent akong anak maong nagsabot na lang mi nga sila ang mubayad sa tanang danyo sa disgrasya, apil na ang pipila ka adlaw nga way sweldo si Sanjo kay di man siya makatrabaho. Nakomato si Sanjo og niadtong tungura. Gibasol na ako akong kaugalingon og bisag muto ang akong luha. Wa ako'y mahimo para mabawi ang tanan nga pagkuwang ko sa akong anak. Mo nga nahimong importante nako sa matag higayon nga madungog pa nako ang pinitik sa iyang kasing-kasing sa makina nga konektado siyang lawas, Papa Cholo. Wa gyud ko ni hawa sa kilira ni Sanjo ug kanunay nako siyang istoryahan bisan natuog siya. Para nako kung madungog ang akong anak, hinaot nga inigmata niya, mapasaylo na niya ang iyang amahan. Diingon ini ang gusto nako nga magkita og magkauli mi sa akong anak. Ang tinuod, naghuna-huna ako nga basin gisulutan ako sa Dios tungod sa pagkahimong daotang amahan sa akong anak. Motuway gabi sa niaging duha ka buwan nga wa ko nagampo og nangamuyo sa Ginoo nga ayuhon og pabalikon si Sanjo. Papa Cholo, misaad sab ko kaniya nga maningkamot ko nga mahimong mas takos nga amahan sa akong anak. Nga kanunay na kong unahon, pilion og paminawon siya. Di na nako pasakitan siya pag-usab. Gikan sa akong pagbakho, makaingon ko nga bulahan ko, Papa Cholo, kay usa kagabi gidungog sa Dios ang akong pagampo. Nakamata si Sanjo gikan sa pagkakomatos og nagstorya mi sa akong anak.
wa sab nako mapugni ang akong gibati ni adtong tungura. Tito, good news. Nagmata na si Sancho. Oh, tinuod ka, Inday. Pwede naman ako sa ikasulti. Oh, Tito, ang tinuod ikaw ang iyang gipangita. Mao ba? Salamat, ay. Sige, duulon ko siya. Sancho, sa kadagan akong saan ni mo, anak, mauwaw kong matubang ni mo ro. Pero, gusto kong masayod ka. Nga happy kayo ko kay nagkamata ka na. Dugay na ko nagkinaminam ni Ningadlawa. Subo kayo nga. Way kasiguruhan kung mabalik ka pa pa ako. Kada gabi, nangamuyo ko sa Diyos nga bulikan ka. Dili ko makatugot nga mawa ka. Kaya wapa ko magkabawi ni mo, anak. Dili na nim kinahanglan mo pauli pa para nako. Igo na nga. Niya ka karon sa akong kiliran. Pero, nakasa ko ni mo. Mau mangayo kong pasaylo, anak. Pasaylo si Papa. Buta na kayo ko. Buta ko na itong panahon nga. Nalimot ko. Nga anak na ako ang akong gipasakitan. O ginagmalan. O sayo pa nga akong pagtatar. Dugay na di kang kipasaylo pa. Ikaw ug si Mama. Ang importante lang nako karon ka. Magkasinabot ta. Nga mabalik ang atong pamilya. Kay para nako. Importante mo ni Mama sa akong dugo. O gusto ko sana ipailan ninyo ang akong anak. Mauto sa dihang miingon si Mama nga gusto ka mo bawi na ako. Nalipay gid ko. Proud kayo ko ni mo, anak. Salamat. Salamat sa pagpaningkamot o pagparok si mong kaugalingon. Kay kung wa pa. Kung mawa ka, wa ako mahipaw. Kung usaon ko sa pagpasaylo akong kaugalingon, tuon kay gipasagtan ko ang bugtong kong anak. I love you very much, Sanju. Sorry. Sorry kayo. Stricto ko ni mo na ito mga panahon. Happy mo ko na ako nga kaya ko imong papa. Makahimo ko sa pagdiktar sa imong kaugmaan. Upan, dili ako ang Diyos ug labaw sa tanan. Siya lang ang nasayod sa mga plano nato. Gusto si imong mama niya ito. Gani ko mapaupos nga akong pride. Maong gimaltrato na ka. Tinuod na. Pero iapod kong gipasabot nga mas may importante pa sa akong pride. May lain, gawas ni mo. Importante ka kay anak na mo. Di ko na ka na bisan kinsa og unsa ka. Sorry. Kay wahay na una ko ma-realize ang tanan.
dili pa uway. Kay doon na pahigayon nga makasugot ang pag-usap. Oo niya. Di lang ikaw ang angay magsuori kay ako pod. Nakasaha ko. Iisip ko sa kanak. Gipalapdan ko ang akong una-una. Dili unta ko magpad. Sa hinay-hinay, maayo na ang gibati ni Sanjo og nakatabang na siya sa mga buluhaton sa bay og nagatiman na sa iyang anak. Wa madugay, giingnan ko niya nga nagplano siya nga mangitag trabaho para makatabang sa among mga galastuhan sa bay. Niadtong tungura, nay niabot sa akong hunahuna mao nga gipangutana ko dayon siya. Papa Cholo, ingon ko kung gusto ba niya nga mopadayon siyang pagtungha og mograduar. Sa sinugdanan di makatuo si Sanjo. Pero klaro na akong makita sa iyang mga mata ang tinguha o gibati nako nga desidido siya nga di usikan ang kahigayunan nga akong gihatag kaniya. Mao nga si Sanjo, Papa Cholo, wa mo hunong og nagpa-enroll pag-usab sa kursong iyang gibiyaan, ang engineering. Ug bisag kinahanglang magsugod siya og balik tungod sa iyang di maayong record ug daghang mga subjects nga iyang napakya sa una, wa kini makapugong sa akong anak sa pagpadayon sa iyang pagtuon. Pero gi-convince pud ko ni Sanjo nga mo study sab ko sa pagtiwas para matuman among duha ang among mga pangandoy. Ug sa wa madugay, paglabay sa 5 ka tuig, human sa paggabii sa pagtuon og pagtrabaho, wa gyud ko maghuna-huna nga ang akong anak ug ako makagraduate sa college sa samang higayon. Mao nga doble ang kalipay sa among pamilya niadtong mga panahuna, Papa Cholo. Proud ka ko nimo og sa imong amahan, anak. Ikaw sa Jerod, proud kaayo ko kay nakaya nimo. Dungan mo nagtrabaho og nagtuon. Grabe ka! Lahi sab ang imong fighting spirit. Abi ba na kog dili kaya kay lisod gyud ang engineering. Pero tungod kay imong anak, kanuna nagsuporta og nagtabang nako, mamilampos ko. Natuman na nako ang tukay ko na kaayong pangandoy nga makagraduar sa college. Bisag gamay lang kog panahon. Mo gingon nga literal nga grad waiting kay dugay ko nagpaabot aron makagraduate. Ako sa pa. Wa ka mag-inusara. Igun bitaw sila, bisan uwahay ka na kaayo. Migukod ka. Bisag dugay tang nakagraduate. Pero worth it ang atong naagian. Aron makuha nato ning diploma nga atong gipangandoy pa. Gawas pa niya na. Gusto sab ko magpasalamat nimo. Tungod kay ikaw gyud ang akong inspirasyon. Siyempre, apil si mama. Kasi maglagot niya siya. Ay, dili, oy. Pero, kung wa pa ko nimo gipursige nga mo padayon, wow ta ko'y kaisog sa pagpadayon sa pagtuon. Aron nga magkauban ta sa pagtuman sa ato mga pangandoy. Basta salamat kayo. Kamo ang tinuod nga mga bayani dinhi. Tungod kay nahimo nako ni hangtod sa katapusan. I'm proud of you. And I'm proud to shout to the whole world nga ikaw ang akong papa. Proud sab ko nimo anak. Ug sigurado ko mapasirgarbuhon sa imong anak nimo. Hinumdumi lang. Karon nga amahan ka na. Buhatang imong makaya aron masuportahan ang imong anak. Hatagi sig maayong kinabuhi. Ayaw sig pasagdi. Kaisip nga ginikanan, responsibilidad nato nga huna-hunaon ang kaayuhan sa atong anak kaysa atong kaugalingong interes. Ayaw nagbalik ang sayop ka kung nabuhat niya tumiagi mga adlaw. Buhat ang imong gibuhat. Pili lang ang mga maayo ug kana ang imong kinabuhi. Hisabtan mo ba ako, Sancho? Oo pa. Ay, nagtuo ko nga bright ang imong anak. Maong di na nimo kinahanglang pangutanon. Kay nakasabot na siya sa imong gisulti, Jerod. Bitaw. Gusto lang ko makasiguro, Kathy. Oo. Pasi mag-away mong duha, ha? Inumdumi nga
angay lang nga maglipay ta. Nya mag-celebrate ta. Schedule lang unya ng inyong away. Kisa ba nag-ingon ni mo nga mag-awa mis mama ni mo? Siyempre, bisa kung saon ako, di mo kumudaog niya ba? Mao nga, una lagi ko pirmi. Dili ba, Mabi? Mabi? Unsay Mabi? May baby god. Mao man itawag sa mga batanon nga kanuna na kumadunggan sa mong klase. Mao nga, nakuha sa manan ako. Ngano, di ka ganahan? Miingon bagod ko nga dili. Oh, lagi ba? Bibi, pagaksa ko ba, Mabi? Uy, Sa pagkakaroon na kontento og malipayo ng among pamilya, Papa Cholo. Karong panahona, di na sigurado ang kinabuhi. Busa kutob sa mahimo, gusto namong pahimuslan ang matag higayon. Gibuhat sab nako ang maayo matag adlaw aron matuman ang akong saad nga mahimong mas maayong ginikanan sa akong anak ug amahan sa usa ka pamilya. Nalipay ko sa pagtaho nga mauusab ang akong nakita sa akong anak nga si Sanjo. Nga nakapahimo kanako nga mas proud kaniya. Matiguang man ang tao apan di ang atong mga damgo nining kalibutan na. Mao kana ang insaktong kasinatian nga akong nakatunan ug gusto ko usab nga ipaambit sa imong programa. Dagan kanato, mas paspas nga natuman ang ilang tumong sa kinabuhi. Adunay mga sama nako nga nadugay una kini natuman. Apan aduna bay kalainan? Wala. Kay in the end, makuha ra gihapon nato ang atong gusto. Ayaw lang pag-give up sa imong mga pangandoy. Ang inyong forever kapuso o kabarangay, Gerard.